Good morning, Siargao. Maayong buntag po. Kaninyong tanan, magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po. Kaninyong tanan, magandang umaga po. Good morning, mga ka-Siargao. Happy viewing sa tanan. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, del Carmen, General Luna, Socorro, og Pilar. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po sa atong mga viewers karon. Good morning. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Mga ka-Siargao, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang silingan nga kalungsuran ng probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Good morning po kang Sir Rudy Longos Planano Borja Jr. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na ka Sir Rudy. Good morning Sir Rudy. Good morning. Good morning Kuya G. Stay safe everyone. And God bless. Gikan na kang Honorato Mendoza. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ako sa tanang mga taga San Benito. Ingat po kayo labi na sa mga taga San Benito. Ingat po kayo sa pagbaha. Di na sa ato kailangan. Stay safe. Stay safe. Lalo na sa nanay ko at mga kapatid. Ang pag-umangkon dodong ang Ivy Og sa iyang mama. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Og mga anak, good morning, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Pa-shout out sa tanang mga taga Nuevo Campo. Keep safe Siargao. Gikan na kang Abigail Aurora. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Mga ka-Siargao, ilabi na sa atong mga commenters karon og viewers. Magandang umaga po. Dili na tayo maglangan, mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang panahon o kaimtang nato sa panahon, latest updates, mga ka-Siargao. Gikan na sa DOST Pag-asa, mga ka-Siargao. Maulang Sabado po ng umaga, narito po ang update sa ating minomonitor na si Tropical Depression Vicky. At nakalabas na nga po ng solusi itong bagyo. Kanina pong alas 4 ng umaga, ang sentro ni Tropical Depression Vicky ay nasa layong 150 kilometers. Kanluran po yan ng Dipolog City, Zamboanga del Norte. Napanatili po ng bagyo ang kanyang taglay na lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna. Samantalang ang pagbugso naman umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito ay kumikilos ngayon pakanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At maliban nga po kaya Tropical Depression Vicky, may dalawa pang weather systems na nagdudulot din po ng pag-ulan sa ibang bahagi ng ating bansa, mainly sa may Luzon, kagaya po ng tail end ng frontal system, at ito po ang ating northeast monsoon or hanging amihan. Nakataas pa rin po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Misamis Occidental, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, northern at central portions ng Zamboanga del Norte, Socon, Baligian, Gutalak, Kalawit, Labason, Tampilisan, Liloy, Godod, Bakungan, Salug, Sindangan, Siayan, Manukan, Jose Dalman, Sergio Osmeña Sr., President Manuel A. Rojas, Katipunan, Dipolog City, Pinian, Mutia, La Libertad, Polanco, Rizal, Sibutan at Dapitan City. Pati rin po sa extreme western portion ng Bohol, sa mga bayan ng Loon, Dawis, Panglao, Cortes, Maribohok at Tagbilaran City, sa southern portion ng Cebu, sa mga bayan at syudad po ng Pinamungahan, San Fernando, Carcar City, Aluginsan, Barile, Sibonga, Dumanhug, Ronda, Alcantara, Argao, Mualboal, Badian, Dalaguete, Alegria, Alcoy, Malabuyok, Bulhoon, Ginatilan, Oslob, Sambuan at Santander, at sa
Siquijor Province, sa Negros Oriental, sa central and southern portions ng Negros Occidental, sa San Carlos City, Salvador Benedicto, Talisay City, Bacolod City, Murcia, Bago City, Pulupandan, Valladolid, San Enrique, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla, Pontevedra, Hinigaran, Isabela, Binalbagan, Himamaylan City, Ilog, Kabangkalan City, Kawayan, Candoni, Sipalay City at Hinubaan. Pati rin po sa Guimaras, sa southern portion ng Iloilo, sa Barotac Nuevo, Dingle, Anilao, Dueñas, Lambunao, Dumangas, Pototan, Zaraga, Mina, Badiangan, Haniway, Maasin, Kabatuan, New Lucena, Santa Barbara, Leganes, Iloilo City, Pavia, Alimodian, San Miguel, Oton, Leon, Tubungan, Igbaras, Gimbal, Tigbawan, Miagao at San Joaquin, at sa southern portion po ng Antique, sa Bugasong, Lawaan, Valderrama, San Remigio, Patnongon, Belison, Sibalom, San Jose, Hamtik, Tobias Fournier, Aninii, at sa northern and central portions ng Palawan kasama na po ang Calamian, Cuyo, Cagayancillo, and Kalayaan Islands, at sa mainland Palawan po yung mga bayan ng Araceli, Dumaran, Taytay, El Nido, San Vicente, Rojas, Puerto Princesa City, Aborlan, Nara at Quezon. Ang mga lugar pong ito ay makakaranas pa rin ng pagbugso ng hangin mula 30 hanggang 60 kilometers per hour. At sa ibang bahagi po ng Visayas at ng Mindanao, nagbaba na po tayo ng signal number 1. Para naman po sa magiging kalagayan ng panahon ngayong pong araw ng Sabado, December 19, dito po sa Western at Central Visayas at sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay, makakaranas pa rin po ng pag-ulan at mga pagbugso ng hangin. May okasyon po na malalakas ang pagbuhos ng ulan at sa ibang bahagi po ng Visayas, sa Eastern Visayas, sa Caraga, sa Northern Mindanao at dito po sa may Zamboanga City, may aasahan po na kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-ulan, dulot pa rin ng Tropical Depression Vicky. Samantala sa mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa atong panahon din na sa probinsya Surigao del Norte sa Tibok Nasod, Pilipinas. Mga kasyargaw, good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Mga latest updates nato mga kasyargaw sa kahimtang sa panahon. Aduna gihapoy mga pag-ulan nga atong masinati mga kasyargaw. Bisan pa nilabay na sa kanato din na sa Mindanao ang mga bagyo o ang bagyong Vicky, mga kasyargaw, ang Tropical Depression Vicky. Good morning Kuya G. Paki-shoutout sa mga taga Socoronhon nga mga mag-amping sila permi, God bless. Gikan na kang Catriona Canta Borda. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang John Rex Rosales Hapson. Salamat, good morning kanimo John Rex. Magandang umaga, good morning mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Gikan na kang Maricel Castro Artes. Salamat, magandang umaga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat kaninyong tanan. Samtang sa pinakaunang bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, San Benito, Santa Monica o San Isidro Municipal Police Station makadawat karon og patrol vehicles. Gibutyag karon sa PNP Caraga nga makadawat karon ang San Benito, Santa Monica ug San Isidro Municipal Police Station og tag-usa ka patrol vehicles nga Toyota Hilux. Kini human ang gipahigayon nga ceremonial turnover sa 9 ka units sa patrol vehicle nga gikan sa kauluhan nga gidawat mismo sa PNP Caraga sa pagpangulo ni Police Brigadier General Romeo Caramat Jr., ang Regional Director sa PRO 13. Ang mga bagong mobile patrol vehicles gikan sa pondo sa PNP Capability Enhancement Program for calendar year 2020. Laki pusab sa mga mahatagan sa maong mga patrol vehicle. Mao ang Magallanes Municipal Police Station, San Francisco Municipal Police Station, Rosario Municipal Police Station, Talacugon Municipal Police Station, Second Provincial Mobile Force Company, ug ang Kantilan Municipal Police Station. Nagpahinumdom karon si Regional Director Caramat sa tanang PNP personnel nga siguraduhon ang pag-maintenance kini ug ang kalimpyo sa maong mga sakyanan mga kasyargaw.
Mao ka na ang latest updates nato mga kasyargaw sa kahimtang ilabi na sa atong mga kapulisan. Congratulations, adunay bag-ong mobile patrol vehicle nga ihatag sa San Isidro, Santa Monica o sa San Benito, sakop ning atong isla sa Siargao. Good morning, magandang umaga po. Good morning Kuya G, shout out Escobia family from Burgos, gikan na kang Lex Escobia, salamat, good morning po. Magandang umaga. Good morning, keep safe Kuya G, gikan na kang Maricel Castro Arte, salamat, good morning, magandang umaga po. Kuya G, posible ba kaha mag-lockdown na pod karon umaabot nga Pasko? Gikan na kang Abigail Aurora nga pangutana. Sumala po sa atong mga kadagkuan sa kagamhanan, posible po, pero karon kay nihinay naman niubos naman mga kasyargaw ang maong mga pagsaka sa COVID-19 mga kasyargaw. Dili pa ni posible karon mga kasyargaw o dili pa ni mahitabo karong maabot nga kapaskuhan mga kasyargaw. Tungod kay gamay lamang mga kasyargaw ang naitala adlaw-adlaw nga mga may positibo nga COVID-19 din na sa atong probinsya Surigao del Norte. Sumala pa usab ni Attorney Zander Plaza mga kasyargaw nga dili kini mahitabo karong kapaskuhan mga kasyargaw kay wala pa may naitala na mga dugang na mga COVID-19 positive mga kasyargaw og hinahinay lang ang naay maitala og usay pagani sa usa ka adlaw wala mga kasyargaw maong dili na mahitabo ang pag-lockdown maong free gihapon ang Surigao del Norte, musulod din sa probinsya, musulod sa Siargao o musulod dito na sa syudad sa Surigao. Kanang nikanat karon nga mga information din na sa mga social media, dili po kini tinuod nga mag-lockdown. Hulat ta sa official mga kasyargaw nga announcement sa atong probinsya Surigao del Norte para na sa maong mga lakang nga himuon mga kasyargaw. Salamat kang Abigail Aurora, salamat. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako sa taga San Benito Brotherhood Beta Sigma Chapter, gikan na kang Joseph Ken Sulapa, salamat Joseph, good morning. Good morning Kuya G, gikan na kang Alarea Tiplaka, salamat, magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, antigen testing sa Surigao del Norte opisyal nang mibalik. Opisyal nang mibalik mga kasyargaw kagahapong adlaw sa hapon, December 18, 2020, ang antigen testing sa atong probinsya Surigao del Norte dito na sa Provincial Grandstand. Alang na sa mga Surigao non nga muadto o mupauli din hina sa atong isla sa Siargao. Sumala pa nga aduna lamang limitasyon karon ang antigen mga kasyargaw. 100 slots lamang per day ang ilang i-accommodate mga kasyargaw. Kini first come first serve basis mga kasyargaw. Nagpabilin nga 8 a.m. to 5 p.m. ang operasyon Monday to Sunday mga kasyargaw. Alang na sa pagpa-antigen testing. Mga Surigao nun din na gustong muadto sa Siargao o mga Siargao non nga gustong mouli sa Siargao nga naa sa Surigao del Norte o mainland Surigao, pagpa-test na kamo kay ang validity sa testing sa antigen 30 days man kini base na sa amendment sa executive order sa atong probinsya Surigao del Norte. Mao kana ang atong latest updates karon sa antigen testing. Official na mibalik kini mga kasyargaw kagahapong adlaw dito na sa Grandstand. Good morning po, magandang umaga. Good morning Sir G, good morning Siargao TV, amping lagi, God bless. Salamat Ma'am Esther Kagat, ilabi na sa mga taga mainit. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Magandang umaga Kuya G, keep safe always. Salamat Mami Pimi Lugagay, salamat, magandang umaga. Keep safe din po din na sa Middle East. Salamat po. Shoutout sa family ko kay Nestor Tlandan Espihon ng Tawin-Tawin, General Luna, Siargao. Gikan na kang Lovely Espihon. Salamat po, magandang umaga. Good morning kanimo din ha. Mayong buntag po.
Magandang umaga, gikan na kang Cheryl Bondok Alcero. Salamat po, magandang umaga. Good morning, mga kasyargaw. Salamat. Samtang sa laibahin sa mga balita karon, mga kasyargaw. Kasundaluhan, padayon ang rescue operation dito na sa Agusan. Naka-rescue na og kapin usa ka gatos ka pamilya dito na sa Del Monte, Talacugon, Agusan del Sur ang tropa sa 26 Infantry Battalion ug kini nagpadayon ilabi na sa mga na-stranded nga mga pamilya. Sumala pa nga nagsaka o nagkasaka kagahapon o kagabi ang tubig baha, maong todo rescue ang atong mga kasundaluhan sa Agusan. Dugang pa nga gidungagan na nila og ang ilang mga manpower capabilities og rescue equipment aron na mapapaspas ang rescue operations og mahatag ang panginahanglanon sa katawhan. Sa pagkakaroon mga kasyargaw, ang mga na-rescue nga pamilya anaa sa evacuation centers o giatiman na sa ilang medical o uban pang assistance mga kasyargaw nga ihatag kanila sa panggamhanan sa Agusan mga kasyargaw. Mao kanang latest updates dito na sa mga baha nga nahitabo karon sa Agusan, ilabi na sa Talacugon, sa Rosario o uban pang bahin sa Agusan del Norte o Agusan del Sur. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw sa inyong pagtutok din na sa itong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, water level sa Agusan River miabot sa 1.7 meters. Miabot mga kasyargaw sa 1.7 meters ang kataason sa tubig baha dito na sa Agusan River alas 10:45 kagabi. Base na sa report gikan na sa Philippine Information Agency. Maong ang katawhan kagabi gipayuhan nga mangandam og himuon ang mga precautionary measures ilabi na sa pagbaha sa mga low-lying areas. Kini usab ang hinungdan nganong naay baha mga kasyargaw sa Agusan. Laki usab sa mga gipahinumduman nga magbantay, magmaminantayon mga kasyargaw sa landslides tungod na sa maong mga pag-ulan. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na karon nga aduna pay gyapay pag-ulan nga atong nasinati mga kasyargaw dinhi na sa atong probinsya sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas. Ingat po ilabi na sa mga sinati og mga landslides karon og pagbaha mga kasyargaw. Good morning Kuya G from Makati. Salamat Kuya Brock Balili. Salamat, magandang umaga. Din na sa pagtutok mga taga Makati din o mga taga Makati dyan. Salamat sa inyong pagtutok dito na sa ating programa Siargao TV News. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, magandang umaga mga kasyargao. Samtang safe holiday season gipahinumdom karon sa DOH-CHD Caraga. Nagpahinumdum karon mga kasyargaw ang Department of Health Center for Health Development Caraga ngadto na sa publiko nga kinahanglan safe ang pagselebrar mga kasyargaw nato karon sa Kapaskuhan labi na sa mga aktibidad nga makapugong sa pagkalat sa COVID-19. Gipahugtan karon ang kampanya sa DOH nga tulog ang Paskong Pinoy DOH nga ang Paskong Pinoy 2020 mga kasyargaw nga adunay tagline nga basta't nag-iingat tuloy ang Paskong Pinoy mga kasyargaw. Sumala pa nga aduna usab sub-campaigns ang ahensya sama sa bida sa pagdiriwang nga nagtumong sa pagpakusog sa minimum health standards, iwas paputok o ang tinuig nga kampanya sa DOH batok sa paputok.
healthy handaan nga nag-edukar sa katawhan nga pilion ang mga healthy foods o ang ligtas na regalo nga nag-provide sa safe nga pagpili sa mga regalo karon. Dugang pa nga nagpahindom usab ang DOH Caraga nga likayan o dili gamiton ang mga torotot o mga pito mga kasyargaw o unsa pa man galing na ihipanan tungod kay posible kini nga makamugna og transmission sa respiratory droplets pinaagi na sa mga aerosols nga makadala og virus mga kasyargaw. Mao ka na ang latest update. Mao ka na ang latest updates mga kasyargaw. Gikan na sa DOH-CHD Caraga ay labi na sa paggamit sa mga torotot o pagpahinumdom ni ini. Nga likayan ang likayan ang pagtapok-tapok ilabi na karon sa pagsaulog sa Kapaskuhan mga kasyargaw. Og ang pagpahigayon og luwas nga mga lakang mga aktibidad mga kasyargaw dinha na sa nagkadaiyang panimalay sa Caraga Region. Good morning, magandang umaga. Good morning po, pa-shoutout taga Barangay Trinidad. Keep safe all Surigao noon. Gikan na kan Doy Borja Espinosa Razona. Salamat po, magandang umaga. Shoutout sa mga guwapa Kuya G, gikan na kang Anita Custodio Plandarom. Ante Anita, salamat, magandang umaga. Shoutout sa mga guwapa din ha. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G and Siargao TV. Keep safe everyone. Good morning po, magandang umaga. Salamat. Gikan na kang lovely Mamaling. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Auntie Anita. Pa-shoutout sa mga guwapa. Salamat. Good morning. Siyempre Ante, guwapa ka. Hi Kuya G, good morning. Keep safe always. God bless from Santiago, Agusan Norte. Salamat kang Ma'am Melanie Mandan. Salamat, magandang umaga po. Good morning, Kuya G. Keep safe, mga kasyargaw. God bless us all. Gikan na kang Ma'am Lenny Buo. Salamat. Mayong butang, Sir G. Si Randy Archaga Santisan. Watching from Manila. Thank you, Sir G. God bless. Salamat. Shoutout kanimo din ang Randy. Magandang umaga sa iyo din ha. Ilabi na sa mga taga Manila. Good morning po. Magandang umaga kanimo tanan. Mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita karon, pipila ka mga lungsod sa Agusan del Sur o Surigao del Sur, gibaha. Gipa-alerto sa Office of the Civil Defense OCD Caraga ang tanang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Councils, CDRRMC, sa tibaw Caraga Region tungod na sa mga posibleng matigayong flash floods o landslides tungod na sa pag-ulan nga hatod sa bagyong Vicky. Kini human nagpagawas og General Flood Advisory number 2 ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Administration kung pag-asa tungod na sa 12 oras nga pagbundak sa ulan. Gipadayag ni OCD Caraga Regional Director Liza Mazo nga padayon ang ilang monitoring kalabot na sa epektong hatod sa padayong pag-ulan sa Intiro Caraga Region. Human nga apil sa anaa sa Tropical Storm Signal number 1 mga kasyargaw ang atong rehiyon. Kagahapon, ila pang gihulatan ang situational reports nga ipadala sa mga local government units sa Agusan del Sur ug Surigao del Sur nga maoy ana karon sa orange warning tungod sa kusog nga pag-ulan. Partikular na mga kasyargaw nga gipaamping sa mga opisyal ang mga nagpuyo kilid sa mga river banks, mga suba o mga low-lying areas nga posibleng bahaon. Ingon man kadtong anaa sa kilid sa bukid tungod na sa posibleng landslides mga kasyargaw. Doon na sila nadawat ng mga report nga pipila ka mga lugar ng mga nabahaan na nahitabo sa landslides. Labi na dito sa Lingig, adunay landslides nga nahitabo. Sa syudad sa Surigao, muraga na ay landslide usab. O guban pang lugar nga adunay pagbaha landslides mga kasyargaw. O kini gi-verify pa karon mga kasyargaw. Mako na ang latest updates dito na sa atong rehiyon sa Caraga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po
kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat, magandang umaga po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, kapin 6 million naka-COVID-19 test na, mga kasyargaw. Gibutyag karon ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer of Testing czar Secretary Vince Dizon nga as of December 18, 2020, mga kasyargaw, adunay kapin 6 million ka Pilipino ang nakahuman na sa COVID-19 test sa atong nasod. Ang pamahayag gikan mismo kan testing czar Vince Dizon. Alam nyo, yung testing, sabi nga ng ating Pangulo na inulit niya, napaka-importante po ng ating testing at detection, pati na rin ng tracing at isolation dito sa ating laban sa COVID-19. At talagang napakalaki po ng ginawa ng ating pamahalaan simula nung mga paghamon natin nung early part of 2020 hanggang sa ngayon. At napakataas na po ng ating testing capacity, kagaya ng nakikita ninyo, simula ng isang laboratorio lamang noong Pebrero, nung nagsimula tayo laban sa COVID-19. Halos 200 na po ang labs natin sa buong bansa. At dahil nga po dyan, yung ating testing na nagawa, talagang napakalaki na po ng itinaas. Ngayon po, mahigit 6 na milyon na, mahigit 6.5 million na ang na-test. Makikita nyo naman, napakalaki talaga ng dami ng na-test na natin. Pero hindi pa rin po tayo dapat magkampante dahil alam naman natin na nandyan pa rin ang COVID at kailangan handa tayo lagi na mag-test para siguraduhin na hindi masyadong dadami ang mga mahahawa ng COVID-19 at hindi ito masyadong lalaganap sa ating communities. Alam nyo, nakikita natin ngayon, lahat halos ng mga bansa talagang nagtataasan ang kaso dahil na rin sa pagdami ng mga taong lumalabas. At pati sa Pilipinas, kahit na mababa ang ating daily cases ngayon, meron na tayong mga napapansin na pagtaas, lalo na sa mga highly urbanized areas tulad ng Metro Manila at iba pang mga malalaking syudad. Kaya talaga dapat tuloy-tuloy ang ating paghahanda at tuloy-tuloy ang ating pag-iingat kasi nandiyan pa rin ang COVID. At ready naman tayong i-deploy ang ating mga testing capacity kung kinakailangan. Mao ka na, mga kasyargaw, ang latest updates gikan na dito na sa kauluhan ang pagpahigayon sa mga COVID-19 test sa tibuok nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G, gikan na kang Estela Mamita Prada. Salamat po, magandang umaga. Good morning, mga kasyargaw. Maayong buntag, Kuya G, og sa tanang nakong amigo og amiga sa Siargao. Og kang Sim, Jare Tapad nako. Salamat, good morning po. Gikan na kang Vicky. Salamat, Ma'am Vicky. Good morning, magandang umaga po. Good morning, magandang umaga. Salamat sa inyong pagsuporta, mga kasyargao. Samtang, mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga, sa Aries, dili nimo mahibaw-an kung may cancer ka. Lucky numbers 26, 31, 43, 53, 41. Lucky color, dollar green, mga kasyargao. Samtang sa Taurus, ang imong panaway sa kauban, ang imong description sa kaugalingon. Lucky numbers 21, 41, 25, 52, 12. Lucky color, talong purple, mga kasyargao. Samtang sa Gemini, mobalik sa imo ang money nga nawala karon kanimo. Lucky numbers 51, 11, 23, 32, 41. Lucky color, dollar green. Samtang sa Cancer, ang surprise visitor mohatag og good news kanimo. Lucky numbers 11, 22, 55, 42, 33. Lucky color, ultraviolet. Mao kana ang upat nato, mga kasyargao, nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat sa mga masunod nga minuto dinhi na sa tong programa Siargao TV News.
Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Kuya G, especially sa akong mga amigo o miga sa General Luna o kan Simo na nagkape gikan kang Vicky Comillas. Salamat Ma'am Vicky Comillas o kang Simo. Good morning, magandang umaga. Happy viewing na nagkape. Kape po. Kapita. Good morning, magandang umaga po mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, kopya sa 2021 National Budget ana karon sa Malacanang. Hawid na karon sa Malacanang ang balaod nong kapin 4.56 trillion pesos national budget. Giulat na lamang ang pag-review sa Pangulo aron mapirmahan na ang maong national budget. Sumala pa sa maong budget, ang edukasyon ang nakakuha og pinakadakong budget karon nga miabot sa 708.2 billion pesos o gisundan sa DPWH nga naa sa 694.8 billion pesos. Samtang naa sa 287.47 billion pesos ang pondo nga gigahin alang na sa health sector, kundi 72.5 billion ini alang na sa COVID-19 vaccines. Una nang ipamahayag sa Pangulo nga gamito ni ini ang ilang line item veto power kung kinahanglan o posible nga mapirmahan ang maong budget adiser magpasko. Una nang gipalapad sa mga magbabalaod ang validity sa 2020 General Appropriation Act hangtod na sa December 31, 20 mga kasyarga o December 31. Dugang pa nga gipalapad na usab hangtod na sa June 30, 2021 ang pondo ilalom sa Bayanihan to Recover as One Act mga kasyarga. Mao kana ang atong latest updates dito na sa kauluhan karon. Nindot kini mga kasyargaw tungod kay kung maaprubahan kini, dili na re-enacted ang atong budget para na sa 2021. Kini aduna gayoy paggagamitan na nagayoy mga proyekto nga gigahinan ani na mga budget mga kasyargaw. Ay labi na sa edukasyon nga pinakadako nga nakakuha sa budget karon o pondo karon mga kasyargaw gikan na sa atong gobyerno. Unta na magamit kini sa sakto, unta na magamit kini sa katawhang Pilipino, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po, magandang umaga. Na ay nagwala sa studio, na may natabog. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, happy viewing. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope karon, mga kasyargaw, sa Leo, padayon ang negosyo sa online food deliveries. Lucky numbers nimo karon 25, 52, 31, 45, 13. Lucky color cyan blue. Samtang mga kasyargaw, sa Virgo, moabot one at a time karon ang imong swerte. Lucky numbers 21, 51, 11, 33, 42. Lucky color lilac violet. Samtang sa Libra, daghang mo believe sa imong pag-agi mga kasyargaw sa mga katalagman. Lucky numbers mga kasyargaw 12, 21, 31, 42, 53. Lucky color cherry red. Samtang sa Scorpio, ayuhon ang creative development karon. Lucky numbers 32, 25, 11, 52, 43. Lucky color cobalt blue mga kasyargaw. Mao kana ang lain nato nga horoscope mga kasyargaw. Napay laing upat sa mga mosunod nga minuto mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers, salamat po, magandang umaga, happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, ilabi na sa mga e-games lover din o esports lovers, esports himuon ng parte sa 2022 Asian Games. Mamahimo ng full medal event
ang esports sa 2022 Asian Games. Giingong kini ang nadesisyonan sa General Assembly sa Olympic Council of Asia, kundiin lakip na ang esports o breakdancing sa maong aktibidad nga himuon sa September 2022 sa Hangzhou, China. Una na niini giaprobahan na ang skateboarding, surfing o sports climbing para na sa Paris 2024 Olympics. Mahinumdumang nahimong sikat ang esports niadtong 2018 Asian Games nga gihimong demonstration kaniadto sa Jakarta ug nahimong medal sports sa Southeast Asian Games sa Pilipinas, mga kasyargaw. Good news kini mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga esports na mga personahe, mga kasyargaw, mga esports lovers, mga gamers nga gustong musika at pinaagi na sa esports, mga kasyargaw. Mga esports players, andam na kamo kay okay na o i-appeal na sa Asian Games, mga kasyargaw. Ang esports karon, ang mga e-games karon, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Mayong buntag Kuya G, good morning mga ka-worker nga nakadawat na og 13th month pay og farewell Kuya Joseph hinubatin maayong paglawig. Hindi ka na kan Jen Mers Hanibiao. Sa mga nakadawat din ha og 13th month pay, congratulations kaninyo. Baka naman mga kasyargaw, samtang kan Joseph gikan na kan Jen Mers hinubatin o Joseph hinubatin, maayong paglawig din nga kanimo. Joseph, salamat. Jen Mers, salamat. Good morning, magandang umaga. Watching from Saudi, gikan na kang Bobby Lunggos. Good morning, Bobby. Salamat, magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, nakatala na og 456,562 ka mga total cases sa COVID-19 as of December 18, 2020. Sumala pa nga 27,021 niini. Ang active cases, 420,666. Ang nakarecover na 8,875 mga kasyargaw. Ang nangamatay na, samtang sulod lamang sa 24 oras mga kasyargaw, adunay 2,122 nga naitalang bag-ong kaso, mga kasyargaw, ang Department of Health dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Mao kana ang atong latest updates, mga kasyargaw, sa atong COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing sa tanang viewers nato karon. Samtang sa dugang nato nga horoscope, mga kasyargaw, ang ulahing upat sa Sagittarius mag-develop og thankfulness aron malipayon ang imong life karon. Lucky numbers 53, 41, 11, 35, 25. Lucky color ivory white. Samtang sa Capricorn, dili mag-prosper ang negosyo kung wala kay love sa negosyo. Lucky numbers 31, 42, 12, 53, 25. Lucky color cinnamon brown. Samtang sa Aquarius, na-develop ang imong sakit tungod sa imong lifestyle karon. Lucky numbers 25, 52, 13, 31, 42. Lucky color mustard yellow. Samtang sa Pisces, mga kasyargaw, ang feel good nimo, ang guidance sa imo karong decision. Lucky numbers 15, 51, 32, 45, 23. Lucky color fire red, mga kasyargaw. Mao kana ang atong mga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargaw. Samtang ang atong Christmas countdown karon, mga kasyargaw, sa pagsaulog sa Kapaskuhan, 6 days na lang, Pasko na! Pasko na, mga kasyargaw, 6 days na lang ang pagsaulog nato sa pagkatao sa atong manunubos nga Hesukristo.
Siyempre, irado ang Pilipino, mga kasyargaw. Sa pagsaulog ini, sugod pa niya itong Setyembre, hangtod na karon. 6 days na lang. Pasko na unsa inyong handa, unsa inyong mga plano, mga kasyargaw. Merry, Merry, Merry Christmas po. Bisan pa adunay katalagban, bisan pa adunay pandemya, padayon ang Kapaskuhan ng Pilipino, mga kasyargaw. Merry Christmas po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing sa tanan usab. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing sa tanan. Good morning po, magandang umaga. Wow, Merry Christmas, Siargao TV. Ika na kang Kevin L. Madera. Salamat, Kevin. Magandang umaga kanimon din na. Good morning, magandang umaga. Salamat sa pagtutok. Dini na sa atong programa, Siargao TV News. Magandang umaga po, good morning. Apan mga kasyargaw, dinhin na lamang ko kutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao, ilabi na sa atong tibuok kalibutan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Naipahabol. Good morning, Kuya G. Maayong paglawig kang wagwag o Joseph Hinabatin. Farewell, mga ka-worker. Salamat. Kini ang inyong nag-alagad, Kuya G. Muingon ka ninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayon, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan. Happy Saturday. Pray po. Good morning kaninyong tanan.